What's up mga kaidol? Karon mga kaidol, muarita pa dong sa ad mga kaidol. Kay naghinlo atong igsuon sa ad mga kaidol. Nara sila mga kaidol, naghinlo na mga kaidol. Ang isa mga kaidol nagtukong po mga kaidol, naingog sigbin mga kaidol, bago pa nalibang mga kaidol. Diri sa pikas mga kaidol, wala pa mahinloy mga kaidol, kay wa pa siya mahuman dito sa pikas mga kaidol. Dayon niya gumana na niya hinlo mga kaidol, iyan ang pakanon mga kaidol. Ikaw na magaling. Shout out day ko sa akong mga followers diha og subscriber og manghinaot lang ko nga way paglubad ang inyong pag-support sa among mga vlog og manghinaot lang ko nga perminti mi ninyo suportan sa among mga vlog og shout out day ko sa akong mga igagaw diha tanan mga igagaw diha nakakita sa akong mga vlog og mga kaliwat na ko diha. Shout out day ko ninyo mga ka-idol. Mao ni atong Ayaw, di ma. Set up tayo sa ako ang kau ng Masalamat may nga aming subscribe sa amo ang Facebook. YouTube. Nara mga kaidol, gipakaon na sa kong igsoon mga kaidol, mao ni mga kaidol. Ang atong gipakaon mga kaidol, ultra pack na starter mga kaidol. Dayon niya hurutan ni mga kaidol. Kay upat naman ni kasako na starter na hurot, i-grower na punin ako mga kaidol. Usa pa ni kabuan mga kaidol, mao ni mga kaidol. Buyag-buyag pun mga kaidol, ning dako noon po.